Sa kalasamahan ug sanag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoo Kristo ug ang gugma sa Dios ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kay Dios. Manausap kinimo. Mga igsoon niya kita karon nagkatigaw dito pagdaig sa Dios sa hilom ato ihalad ato mga personal nga mga pangamuyo. Uban sa intensyon sa itong Santo Papa sa misyon sa simbahan alang sa kalinaw ilabi na sa nasos sa Middle East. Saga sa mayong panglawas kinahanglan sa matag usa ilabi na mga lumilihok atong parokya o basilang pamilya para usab sa mga panginahanglan sa itong mga kaigsunan nga nabiktima sa mga kalamidad. Kung ato sa pinihalad alang sa kapulayan sa mga kalag sa tanang mga nangamatay ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Kung karon mahimo kita dako sa pagsalmo ting Santos nga misa, nulusula to karon ang mga kasalaan atong nabuhat ug mga ikit sa pasaylo sa Ginoo. Nakumpisal ako sa Dios nga mga gahamatanan o kainyo mga igsuon nga nakalapas ako dako iyamot so nahuna sa pulog sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako sa Santa Maria tunay gulay. Sa tanang mga anghel o mga santo. O kainyo mga igsuon, ano ko iampot o nga kaluy anong takita sa Diyos nga mga gahamatanan o pasayloon sa itong mga sala, pero takita niya ganito sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw bagong kinabuhi sa kalibutan, pinaagi sa imong mga sakramento. Itugot nga ang imong simbahan, magtubuunta nining imong kinabuhi, o magpadayon pagdawat sa mga panabag dinhi sa yuta. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kadimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo mingon, kay magbuhat na akong bag-ong langit ug bag-ong yuta. Dili na hinumduman ang nangagi. Busa paglipay pag-ayo hangtod sa hangtod, tungod sa akong gibuhat. Kahimuon kong malipayon ang katawhan sa Jerusalem. Magmalipayon ako tungod sa Jerusalem, ug magsadya ako tungod sa akong katawhan. Dili na madungog diha niini ang dangoy-ngoy ug mga bakho ug ang tuwaw sa pagpakitabang. Ang kabataan dili na mamatay nga masuso pa, ug ang tigulang matigulang gayud pag-ayo, una pa siya mamatay. Kay ang mamatay sa panuigon nga usa ka gatos, isipon nga batan-on, ug kun ang tao dili moabot sa panuigon nga usa ka gatos, isipon siya nga gisilutan sa Ginoo. Maghimo silag mga balay ug sila'y magpuyo niini. Magtanom silag mga paras ug sila usab ang mupahimulos sa bunga niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Ibayaw ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gigakos pag-ayo. Ug wala ka motugot nga akong mga kaaway, maglipay bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kahiladman sa kalibutan. Giling kawas mo ako gikan kanila, nga nagadulong sa kahiladman. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Dayga ang Ginoo, kamong matingnumanon kaniya, ug pasalamati ang iyang palaan nga ngalan. Kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang, apan ang iyang maayong kabubuton sa tibuok kinabuhi. Sa gabi mo sulod ang paghilak, apan sa kadlawon ang pagsadya. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Pamati, o Ginoo, ug kaluy ako, o Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang. Ibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo akong Dios, hangtod sa kangturan pasalamatan ko ikaw. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Pagdahilan ang pag-ibig, Ginoo Kristo, ari sa himala, na wala'y katapusan. Ang tulong mo, Ginoo, ang karaya, kaluwasan. Pagdahilan ang pag-ibig, Ginoo Kristo, ari sa himala, na wala'y katapusan. Ang Ginoo manakay niyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Tapos sa duha ka adlaw miadto si Jesus sa Galilea, kay siya miingon man, ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon, kay sila niadto man sa Jerusalem sa pangilin sa pagsaylo, ug nakita sila sa tanan nga iyang nabuhat didto. Busa mibalik si Jesus sa Cana sa Galilea, din ang tubig iyang gihimong bino. Ug didto may usa ka opisyal sa kagamhanan kansang anak nga lalaki na sakit didto sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus nahiabot sa Galilea gikan sa Judea, miadto siya kang Jesus ug mihangyo kaniya sa pag-adto sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himatyon. Si Jesus miingon kaniya,
Wala gayud kaninyo'y mutuo kanako, gawas kon makita kamog mga milagro. Sir, ang opisyal mitubag, kuyog kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag kaniya, lakaw na, ang imong anak naayo na. Mituo ang tao sa gisulti ni Jesus o mipauli siya. Samtang nagpaingon siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon o gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya iyang gipangutana sila unsang taknaa naayo ang iyang anak. Ug sila mitubag, gahapon sa launa giwasan na siya sa hilanat. Aron unya nahinumdum ang amahan nga mao kadtong taknaa nga gisultihan siya ni Jesus nga naayo na ang iyang anak. Busa mituo siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Magigsuon sa atong Ebanghelyo karon ang opisyal sa kagamanan nagpakiluoy kang Jesus para sa kinabuhi sa iyang anak. Iyahang gipakita ang iyahang pagpangga para sa iyang anak. Kasagaran ang mga Grikanan, anaagayod ang kahingawa kung masakit ang ilang anak o mga anak. Ug mao kini ang gibati sa opisyal sa kagamanan ngadto siyang anak sa ato ang Ebanghelyo karon. Ang iyang gipakita mao ang iyang kompleto nga pagsalig ngadto kang Hesus. Gipadayag sa opisyal ang iyang pagtuo ngadto kang Hesus, sa iyang pagtuo sa mga pulong nga gibuhian ni Hesus, lakaw na ang imong anak naayo na. Magigsuon dinhi makaamgo kita sa gahom sa mga pulong ni Hesus, ang gahom sa pag-ayo. Ang gahom sa pag-improve sa kinabuhi, ang pag-promote o paghatag og bag-ong kinabuhi. Ang makaayong gahom ni Jesus milapas sa luna ug panahon. Diha-diha dayon og epektibo. Dinhi si Jesus gipakita nga tag-iya og tinubdan sa kinabuhi. Si Jesus naghatag og gihatag ang bag-ong kinabuhi. Mangutana kita karon sa itong kaugalingon, kinsa man ang atong giduol sa panahon nga na ang mga pagsulay, mga problema o mga kabalaka sa kinabuhi. Kinsa man ang atong gitawag sa panahon nga dili na nato kaya pasanon ang krus. Mangigsuon muduol kita kay Hesus og mangaliupo kita ngadto kaniya. Sa laing bahin makaigsunhan dinhi atong mahibaluan usab ang gahom sa pagtuo. Ang atong pagtuo magtabang sa pagdawat sa iyahang mga pamaagi. Ang atong pagtuo magdala sa pagbuhat sa iyang mga pulong o kini magpalawom sa ato ang relasyon uban kaniya. Nining panahon sa Kwaresma makaigsunan, nag-imbita ka nato sa pagpangutana sa ato ang kaugalingon. Unsa man kalig-on ang atong pagtuo ug unsa man kalawom ang atong pagtuo. Mag-ampo kita sa Dios nga unta ang atong pagtuo dili taphaw. Hinaot unta. May palihog para sa katalingbanong pag-ampo. Masaligon nga kung mag-ampo kita uban ang pagtuo ngadto sa Dios ang Amahan, abli ang iyang kasing-kasing ug manggihatagon siyang mutubag sa atong ihangyo kaniya. Buos na karon dadon nato sa iyang atubangan ang atong mga gikinahanglan diha sa pagingon. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mahimong timaan sa makaalin nga buhat ni Kristo, pinaagi sa iyang pag-amuma kanila, nga may balatian sa lawas, sa pangisip ug sa espiritu, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni ni Jesus. Nga ang mga doktor, ang mga nurse,
ug sila nga nag-atiman sa mga masakiton, mupakita sa kaluoy ug sa kalumo ni Jesus, diha sa ilang pag-atiman, sa labing ubos niyang kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami, pinaagi ni Jesus. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw didto sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan, sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan, ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami, pinaagi pinaagi ni Jesus. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta, padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami, pinaagi ni Jesus. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami, pinaagi ni Jesus. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos makabaton og kahupayan ug suporta gikan sa ilang mga banay, mga higala ug mga silingan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami, pinaagi pinaagi ni Jesus. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot ug Josh Chevalier mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami, pinaagi ni Jesus. Ang atong mga hinigugma nga nangamatay makatagamtam sa ganti sa ilang pagtuo hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami, kami, pinaagi ni Jesus. Langit ng Amahan, tabangi kami aron padayon kaming musalig kanimo ug mutuo sa makaalim nga gahom sa imong anak nga moayo sa tanan namong mga sabad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Langit mo na mga among higasa, hanggang Kristong kinabuhi, ang himaya
Mohison pagampo ka brog ako inyong sakripisyo, dawato sa Diyos nga mahal nga mga gahom mo tanan. Dawato ng ta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga mabungahon unta ang among gihalad kanimo, tapos kami kahinlui sa kahugawng kalibutanon, mabag-o unta kami sa mga makapatubo sa kinabuhing langit nun. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manaw sa kinimo. Ibayaw ang inyong makating-kating. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga bahan Diyos katunay mga gahom matanan, angay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o katanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga bulahaton sa kwarisma. Nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among kasing-kasing anak kanimo, o naghatag ka namo sa kusog ug ganti, pinaagi nito Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa iniusa ka kalipay, uban kanila. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Sa tugay di ka, ginuwang tubura sa nagkasantos, ipanalangin mong Espiritu ron pagsantos ni mga gasa, ron mahimo kinialang ka namo, nalawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya kaugalingon, mikuha siya upan, may pasalamat kanimo, pipikas ug mihatag inigadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, pasalamat kaniyong pag-usab. Mihatag ni gadto siya mga tinunan ug mingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan ng pinagi sa iyong pagkabawa sa kami. Aron paghandom sa kamatayang pagkabanaw nito Kristo, nagahalat kami kanimo amahan, ning paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tud kay imo kami giisip nga ngayan, nga mga tubang ug walagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat na lawat ug dugo ni Kristo, magkayusa diyan sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa imong kalibutan. Himo nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa,
ni Alberto ang obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan. Himua kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santo nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pero maghabog sa bahan, gamito mga pulong itulo kanato sa atong mauno. Amahan mo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualwa kami sa daotan. Mga kami kanimo ginongi mo kami luwasos sa dautan, at tagi kami sa kalinaw ning panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumot sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kay imo manang himari, Kristo gingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kainyo, ang kalinaw ihatag ko kainyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaagay. Manausap kanimo. Ipakita ta ang panginigsoon.
Kini mo ito may umaong Diyos sa Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dire ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang nga maayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. Ginoo, magdasig unta sa among kinabuhi ang imong mga sakramento diya sa pagbag-o kanamo sa kasantos o magdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon wala kita usa ka man namo, usa ka maghimay ka Maria, ug usa ka himaya sa imahan nato ipanugod alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal at sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong giharian, matuman iyong pagbuot di sa yuta maingon sa langit. Ang kalawon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, inunualo sa kami sa daotan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, higampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Mahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Huwag kang kahayag nga walay pagkapalong, mudandag kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kainyo. Manausab kanila. Huwag palagi na unta kamo sa tumayugmao nga Dios. Pagamahan mo ang Anak ko ang Espiritu Santo. Amen. Nahala nagsantos kamisa, lakat ka mong isangyaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.